isulob nato ang mga kahimanan. Dili ta basta-basta maigsoon nga mo pariyaran ni sa mga army nga sa diya nga mosulong ni sila sa gubat maigsoon mga higala. Dili ni sila pasulongon kung dili ni sakto sa training mga higala. Mao ni nga dili po ni sila makasulong kung dili pa ka maumok pabuto sa ilang armas o naabot sila yung mga dipinsa sa ilang kalawasan maigsoon. Mao ni nga agig espirituhanon sa naabot na pang dipinsa mga higala maigsoon. Mao ni nga ato ning mahibaluan karon kung unsa day kini kay ipasulob man. Atong ipadayon sa pagbasa maigsoon sa bersikulo 14. Nagingon dire busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakus. Ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dugan. Unsa di kanong maigsoon? Ang kamatuoran mao ang bakus. Mao na hugot na mga igsoon sa atong mga bakos. Hugot na sa atong bakos mga igsoon. Nagsimbolog kamatuoran. Ingon dere nga pangandam kamo gamita ang kamatuoran ingon nga bakos. So, ang kamatuoran maigsoon mo ni ang bakos. Mo ni nga hugtan na to ni atong bakos maigsoon. Ibasol muluag ni yung mahubo na nun Dili na noon ta makabantay maigsoon. So nawala na dito sa kamatuoran. No? Mo ni nga atong hugtan mga igsoon ang atong bakos nga mao ang kamatuoran. Unsa ba gyud? Ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dugan. Naapatay og sa mga armor pa nga mag-security mga igsoon. Naana sila yung mga bulletproof nga idipinsa sa ilang dughan o likod. So mausad ni ang atong isulob mga igsoon. Ang sulob sa ta pinaagi sa pagkamatarong. Pagkamatarong mga igsoon, mga higala. Mao ni nga sa bersikulo 14 nagisgot og kamatuoran ingon nga bakos og pagkamatarong sa dugan. Mao ni mga dipinsa mga igsoon. 15. Og ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Ang sapatos mga igsoon nagsimbolo ka na pagsangyaw sa mayong balita o pakigdait mga higala. So mo din nga ato ning pagagamiton mga igsoon ang pagsangyaw sa mayong balita o pakigdait. Og sa bersikulo 16, dada kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ang taming nato mga igsoon ang atong pagtuo. Pero atong klarohon ang atong pagtuo mga igsoon kung sakto ba nang giyud na siya? Sakto ba gyud ang pagtuo nga naa nato mga higala? Mao ni ang atong pagatunan mga igsoon mga higala. Og sa bersikulo 17 nagingon diri og ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panlibot sa ulo og gamita ang pulong sa Dios nga ihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Ang pulong sa Dios may igsoon mo ni ang gitawag nga espada. Pagka makalilisang mga igsoon, mga higala. Kung naa nato ning mga hinagibana mga igsoon, dili na ta matarog sa atong pag-alagad sa Ginoo. Mao na nga gi-challenge ta mga igsoon nga ato ning isulob labi na karong mga panahon. Gituyo ni mga igsoon sa Ginoo. Mao na nga ato ning pag-istunan. Og tagsa-tagsaon nato ni pag-isgot mga igsoon ining hinagiban. Nagisgot og kanina ang kamatuoran, pagkamatarong, maayong balita, pakigdait, pagtuo, kaluwasan o pulong sa Dios ato.